Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Karong adlaw gisaulog ang pista ni Santa Clara or Saint Clare, Birhen o Mystic. Usa ni siya sa mga first followers ni Saint Francis of Assisi, o nakahimo siya og order sa mga madre o mga mongha, o una sa siyang gasuwat o mga role sa kinabuhi sa mga mongha nga mga nagsunod sa kapobre. O usa ni siya kadato kaayo nga kaning pamilya sama sad ni Saint Francis of Assisi. Iyang gibiyaan ang tanan, apil iyang ginikanan, o misunod siya ni Kristo. Namatay ni siya 59 years old. Ako sunod tuig or karong tuiga mo 59 na. Nasigdali na tang mamatay ani. Si Saint Francis nga iyang gisunod namatay 44 years old. Silang duha nahimong santo na canonize after 2 years sa ilang kamatayon. So balaan gyud kay sila. Uban ni Santa Clara atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, imong gidani si Santa Clara diha sa paghigugma sa kakabos. Pinaagi sa iyang pangama ug sinunod si Kristo diha sa kakabos sa Espiritu. Maangayan unta kami pagdangat sa pagsudong kanimo diha sa gingharian sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Ezekiel. Giingnan ako sa Ginoo, tao, nagpuyo katipon sa katawhan nga masupilon. May mata sila, apan dili makakita. May dalunggan, apan dili makadungog, kay masupilon man sila. Busa, pag-andam og sudlanan sa imong mga dadunon, ug sa atubangan nila, lakaw ngadto sa laing dapit, sama sa usa ka binihag. Himua kini panahon sa adlaw, tingali makasabot sila, bisan tuod masupilon sila. Pakita sila inigdala mo, gawas sa imong mga dadunon, ug sa gabii maoy imong igikan, sinaksihan nila. Busluti ang paril, ug lusot niini, sinaksihan usab nila. Pakita sila inigbasan mo sa imong dadunon, ug adto agi sa ngit-ngit nga dapit. Tabuni ang imong nawong, aron dili mo makita ang imong laktan. Himuon ko ikawng panig-ingnan alang sa katawhan sa Israel. Gituman ko ang gisugo kanako sa Ginoo. Sa adlaw, giandam ko ang akong mga dadunon, ug sa pagkagabii, naglungag ako sa paril, ginamit ang akong kaugalingong kamot. Naglakaw ako sa ngit-ngit, dala ang akong dadunon,
sinaksihan nila. Sa pagkabuntag, giingnan ako sa Ginoo. Tao, kun mangutana kanimo ang masupilong katawhan sa Israel, kun unsay imong gibuhat, ingna sila nga nag-ingon ang Ginoong Dios. Kining maong panagna alang sa Pangulo sa Jerusalem ug sa tibuok katawhan sa Israel nga nagpuyo niini. Ingna sila, panigingnan ako alang kaninyo. Mahitabo kaninyo ang akong gibuhat. Mga bihag kamo, ang inyong Pangulo magpasan sa iyang dadunon diha sa mangitngit samtang maglakaw siya. Maglungag siya sa paril ug mulusot siya niini. Tabunan niya ang iyang naong aron dili siya makakita sa iyang laktan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Gisulay nila ug misukol sila batok sa Dios nga labing halangdon, ug wala nila ampingi ang iyang kasuguan. Mitalikod sila ug wala magtumang sama sa ilang katigulangan. Misumbalik sila sa mabudhiong gapasan. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Gisuko nila siya sa ilang tag-as nga halahalanan, ug sa ilang mga Diyos-Diyos gihaling nila ang iyang pagpanibubhog. Ang Diyos nakadungog ug napungot, ug isalikway pag-ayo ang Israel. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Iyang gitahan ang iyang kusog aron mabihag ang iyang himaya ngadto sa makamot sa kaaway. Gibiyaan niya ang iyang katawhan aron laglagon, ug napungot siya batok sa iyang kabilin. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Sa iyong mga salita, Alleluia, Alleluia, Alleluia.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ka, O Ginoo. Unya miduol si Pedro kang Hesus ug nangutana, Ginoo, makapila ba makasala kanako ang akong isig katao ug ako gihapon siyang pasayloon? Makapito ba? Si Jesus mitubag, dili kay makapitura kundili kapituan kapito. Kay ang gingharian sa langit sama man sa usa ka hari nga nakighusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon. Sa diha nga nagsugod siya paghusay, gidala ngadto kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniya milyon ka pisos. Ug tungod kay wala man siya'y igong ikabayad sa iyang utang, misugo ang iyang agalon nga ibaligya siya ingon nga usa ka ulipon, lakip ang iyang asawa ug ang iyang mga anak ug ang tanan nga iyaha aron makabayad siya sa utang. Miluhod ang sulugoon at tubangan siyang agalon ug nagpakiluoy nga nag-ingon, Sir, ayaw in taon ako apikiha, kay bayran ko ra ikaw sa tanan. Naluoy kaniya ang agalon, busa gipapas niya ang utang sa sulugoon ug iyang gipalakaw. Milakaw ang tao ug gikasugat niya ang usa sa iyang mga kaubang sulugoon nga nakautang kaniyag pipila lamang ka pisos. Gilabni dayon niya ug gituok ug giingnan, bayre na ako sa imong utang. Ang iyang kaubang sulugoon miluhod ug nagpakiluoy kaniya sa pag-ingon, ayaw in taon ako apikiha kay bayran ko ra ikaw. Apan wala siya musugot. Hinunua, gipapriso niya hangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkakita sa ubang sulugoon sa nahitabo, nasubo sila pag-ayo ug nangadto sila sa ilang agalon ug siya gisuginla nila sa tanan. Busa gipatawag sa agalon ang sulugoon o giingnan, baniyaga ka, gipapas ko ang tanan mong utang, kay nagpakiluoy ka man kanako. Angay kauntang maluoy sa imong isig kasulugoon, ingon nga ako naluoy kanimo. Nasuko pag-ayo ang agalon o gipapriso niya ang sulugoon aron silutan hangtod nga makabayad siya sa tanang utang. O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, ingon usab ni ana, ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit, kun dili kamo mopasaylo sa inyong isig katao sa kinasing-kasing gayod. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang kinabuhi sa mga santos, mga igsoon, kinabuhi sa pagsugot sa Ginoo. Nya sa ilang pagsugot sa Ginoo, ilang murag gibilanggo ang ilang kaugalingon sulod sa usahay sulod sa monasteryo, sulod sa kanini ang simbahan. Sama ni Santa Clara, nagpuyo sa monasteryo, St. Francis of Assisi dito sa siyang community, nga murag hermitage, murag gipriso sila. Ang mga maghimong pari, musunod sa Ginoo, murag gipriso sa seminaryo, nya kami sad, nagpari, murag gipriso sa parokya. Tanawon sa uban, muramig way kagawasan. Nya, ang gisulti sa Ginoo diri sa unang pagbasa nga kamong mga masupilon sa Ginoo, mabihag mo. Unsa may buhaton sa mga bihag?
gawas nun o piniriso? Mapriso. Kung musupak kuno sa Ginoo, mapriso. O niya, kung musunod sa Ginoo, unsa may mahitabo? Murag physically mapriso sad. Pero dunay dakong kalainan. Nga naman, kay ang nagsunod sa Ginoo, physically murag limited kaayo ang ilang lihok, pero gawas nun kaayo ang ilang hunahuna o kasing-kasing. Ano na nakanindot. Pero ang nagsupak-supak sa Ginoo, murag usahay physically, mura sila gawas nun, pero naasay physically, piniriso, samaan ang naadihag yun sa mga prisuhan na to, nagipriso yun nga, hapit wa na higdaanan. Pero ang ilag yung hunahuna o kasing-kasing, dili gawas nun. Muna ang nakalisod. So dunay gitawag nato in quotation ang ilang pagpriso tungod sa silot. Silot. Anang punishment. Pero ang tao nga nagsunod sa Ginoo, bisan pag-imartir, bisan pagpatyon, gitawag na og reward. Pero gisilutan sa kalibutan. Kamo, papilion mo, hay may inyong gusto nga silot. Kanang silot sa kalibutan o silot sa Ginoo. Hilom kay mo niya. Pangutan na imong tupad. Ina, sa may gusto nimo, silutan kas kalibutan o silutan kas Ginoo. Sige na. Pangutan ako na. Kaya kita ra ba no, hadlok kaita sa silot sa kalibutan. Nanglitan, in kasos, ug musunod kas Ginoo, labi na ginang moingon biyai ang tanan, na, mag-antos ta, oy, unsa na malay atong kabuhian. Mao magiday na, naarabatay mga anak, naarabata, unsa na malay atong kaugmaon, ug biyaan tanitanan. Muna gipakita na ni Saint Clare or Santa Clara, nga misunod siya sa Ginoo, gisunod niya si St. Francis of Assisi. So, mauna, mubiya sa tanan, mauna isugo sa Ginoo. Gisunod ni Santa Clara, biyaan niya tanan, muragog nasuko to yang ginikanan, kay gi-arrange naman ni siya og marriage. Teenager man to ilas una nga i-arrange na kag marriage. Sus, ni sibat siya sa ila. Ngadto siya sa monastery ni St. Francis. Pag human adto niya ni St. Francis, gibutang siya sa Benedictine nga monastery, giapas siya sa iyang ginikanan dito, ning gako siya sa kaning altar bas monasteryo. Nya iya naman tong giputol iyang buhok, iyang gipakita siyang ginikanan, nga wa na siya buhok, iyan ang giputol. O nang nasubo kayo iyang ginikanan, nya ang iyang harianon kaayo nga sinina, gown, iyan ang gibutang sa daplin, giilisa na niya og ordinaryo kaing sapot nga pobre kayo. Nana, biya gid tanan. Mo sa gibuhat ni St. Francis. Ug kamoron ingnon mo nga ang tanan ninyong kwarta ipalit og slot mo, sugot mo. Bisag kamo lang din iba, sugot mo dili. Waiting, mao na siya. Kausaon naman lang padir, saon naman lang mong kinabuhi. Di ba? Nga ko lang ba, ingnon ka. Moto si Propeta Ezekiel sa unang pagbasa, ingon, model ni ang imong kinabuhi. Maglungag ka sa inyong paril, nya mulusot ka nga magpasan sa imong karga nga murag mukagiw, biyaan nimo tanan. O giingnan sila, magpadayon gani mog supak sa Ginoo, kuhaon mo sa mga kaaway gikan dinhi, ang inyong pangulo mauwaw kay siyang kaugalingon, mo to iyang tabunan iyang naong maglakaw kay uwaw kay tanan nga nabihag, mabihag ba, di kaganahan mo tan-aw sa imong palibot tungod kay dili nimo makit, di nimo gustong tan-awon nga gipanggapos na mong tanan, unya giguroy na murag mga hayop.
ug maunay mahitabo nato kung sige tag sunod aning atong kaugalingon. Muna si Kristo ang iyagyong sugo nga gisunod sa ni St. Francis ug ni Santa Clara ug sa mga santos nga tanan. Pag-ingon Diyos Ginoo, biyai ang imong kaugalingon ug sunod nako, biyaan yun. Kaugalingon ba? Niya unsa man na pag-translate nato kun minyo ka, ingon mas Kristo, biyai imong mga anak, biyai imong bana, biyai imong asawa, imong balay. Kibaw mo, saan na pag-translate? Dili mo kibaw? Awas ako kibaw, di ba ko minyo? I-research na lang na ninyo. I-research ba? Saan man niya? Kung atong tanahon si San Lorenzo Ruiz di Manila, minyo sa to siya, nasa siya anak. Nagpakamatay siya isip martir dito sa Japan. Kung sa may iyang gihunahuna ato, nga ang iyang kamatayon alang sa kaluwasan, sa kalag sa iyang asawa, sa iyang anak, ug sa tibuok katawhan. Ano bang ang pagbiya di ay nga gipasabot ni Kristo, higugmaon nato ang kalag, dili ang lawas. Higugmaon ba ang kalag, dili ang lawas? O na, kung ikaw sa kaginikanan, gusto nimong biyaan imong anak, ayaw pagsighuna-huna sa lawas nung kaugmaon sa imong anak. Huna-hunaa ang kalagnon nga kaugmaon. Muna, di ka magsigig kisi-kisi aron imong paeskwelahon. Lawas nun naman na. Imo hinoong pabasahon og Bible, tudluan imong basag Bible, nya tudluan imong pangadji, imong dadon sa simbahan, imong paambitan sa gugma, dili anang siging kasaba, siging yaw-yaw, siging pangusi. O, kana, nindot kay na. Nya unsay mahitabo sa imong anak? Mabuangon o mabuutan? Sige, huwag magduda mo. Suway. Nya kung ang imong bana, imong biyaan, unsa may imong buhaton sad? Imong higugmaon ang iyang kalag, dili ang iyang lawas. Muna, kung ang iyang lawas, iyang ipuyo dito sa silingan, higugma alang yapon. Kalag may imong gihigugma, apil na sa tong kalag at tong iyang ikapuyo dito. Ya, saban, iyon ang buhaton. Hindi man mong tingog. Tanawa, di ba galison mong biya? Ko, ngigawin pa dir, unfair na. Mao na naron. Ang imo ng kaugalingon imong gitanaw. Nya unsa may mahitabo, gawas nun kang mohigugma sa imong bana, sa imong anak, sa imong asawa, nga wa gyud kay kahadlok nga mohigugma niya. Kay nga naman, ang kalag may gihigugma. Kung dautan, imong higugmaong kalag, maningkamot ka nga matabangan, nga mabalik sa Ginoo. Kung buutan sad, aw imo sa siyang higugmaon, magkuyog mo pa doong sa Ginoo. Wa gyud problema. Mao na gitawag og inner freedom. Kagawasan diri sa imong kasing-kasing. Hanabang bisag gigapos ang atong kamot og tiil, pero gawas nun ang atong kasing-kasing. Kamautang mosultis kamatuoran, mobuhat sa kamatuoran, mobuhat sa mga maayo, bisan pa og murata og gihulga nga patyon. Ug mao ni tingali ang kuwang sa ato rong mga pamilya. Nge, lingian na imong tupad nga nagduka na ingna zaman ka gawas noon ka karon. Mutan na. Gawas noon ka o nabilanggo. Kana bang magpanagan na kag sulti kay naay kahadlok, kana di nakagawas nun ana. Magpadanagan na kag agi anang dapita kay naa kay kontra, di nakagawas nun. Inigsulti na to, ayaw sulti kay na mapatay gyud ka, awa na di nakagawas nun, no ana. Nabitay usa sa atong mga
donors dinhi nga pertigin niyang lisura kay hapit na kuno sila way bugas na sakit pagyud ang iyang asawa. Niya kay nakasaad man gid siya nga mopalit siya og slot. Iya jung gihatod dinhi. Niya karong bag-o nag-text siya nako ing siya nga, Father, wa gyud ko magtuo nga sa among kalisod o sa among mga giatubang nga problema na agi kinahanglan kay financial, nakapalit gyud ko usa ka slot. Purti gid na kong lipaya, Pader. Nako nya na namoy kwarta sa wa lang gyapon pero malipayon kay ko. Sa inyong una-una, unsa ka to iya? Kagawasan to o na priso? Kagawasan, kamao siyang mogastos iyang kwarta para sa Ginoo nga way kahadlok unsa pay sunod. Og wa pa jud koy tawo nga nailhan nga ingon anig batasan nga nagkalisod sa ilang kinabuhi. Basta tinuod lang yun nga gawasnon nga muhatag sa Ginoo. Sa among panag-abot sa COVID kagabi sa among grupo, mo sa na among mga testimony dito nga kining pagbiya sa mga bisyo, pagbiya aning atong mga katagbawan nga lawasnon, muhatag nato og kahigayunan nga makasinati sa mga grasya nga dili na nato ma-imagine. Di na ma-imagine ba nga mangabot nga di na sad ta makaingon nga kuwang, di sad kay siya sobra. Kaya di man siya kasubra, kay imo mang ipang share, labi na din hisimbahan. Di yun kay siya kasobra, pero di yun kuwang. Pero ang nag-awas-awas, ang kalipay. Kana bitang kalipay, kalinaw, mag-awas-awas gina siya. Pero ang kwarta, adi gina kasobra. Mao na gipuy-an nila ni Santa Clara o sa mga santos. Unsa gito'y atong tubag sa Salmo? Ayaw, hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Mao ni buhat sa Ginoo nga di gid nato angay kalimtan nga iya gid tang lipayon. Kay matod pa niya, bulahan kamong mga kabos niya ang iya sang gisugo atong batanon nagisunod ni Santa Clara, biya uli sa inyo, ibaligya ang tanan og maang ihatag sa mga kabos og unsa may saad maimo ang gingharian sa langit. Unsa man ang gingharian sa langit? Kalipay nga way katapusan. Sino nang kag imo nang bation? Awas-awas imong kalipay ay. Awas-awas gyud. Mao nang ako ning balik-balikon di sad ko mahadlok musulti ani nga kining tanan nga nagsigbalik-balik og palit og slot nato or donate or bisag dili dinhi kanang sigig donate ngadto sa mga kabos, sa mga gitawag nato bag works of charity. Tanan yung gabuhat ana sa kinasing-kasing malipayon. Pero kanang magsigilag pangayo, sigilag pangayo, di gyud ka maong manghatag, sigilag pangayo. Ang mga naong pulos masulubon, magkutkuts o lisod kay Padre, lisod kay. Magsigilag ana. Pero musugod kag panghatag, mawa gyud imong kalisod. Ako sad sa akong ginagmayng paagi, na sinati ni nako, sugod pa ni adtong 1984. Hangtod karon na sinati gina nako. Wa gyud ko kasuway nga nangutkot ko sa akong tungod sa problema or na-stress ko tungod sa problema sa kwarta. Bisan pa man og daghan og dagko kaayong mga problema sa kwarta ang akong giatubang hangtod karon. Relax ra gyud. At testingin ani ninyo wa pa mo katisting. Pero nakatesting mo i-share sa uban. Tani kani mga bata dinhi ato mga sasing boys, ako ning itudloan ay musig pangayo og kwarta. Pangayo mo og trabaho aron mo makaalagad. Wa man mo'y kwarta, ang pangita mo og trabaho. Kay magsige ra mo og pangayo og kwarta, mahurot pa na, moabot ang panahon na kasabaan mo sa inyong gipangayuan. Pero magsige mo pangitag trabaho,
Sama ning pagpanglimpyo dinhi, pamunit ang mga sagbot diha, nya magbinuutan, dili magsigsugal, dili magsigi og ang lakwatsa. Astang daghanang kwartas imong kinabuhi, hangtod ka mamatay, porting daghanang kwarta. Bot naminaw ba ni sila? Kay wala man ni sila may pagkabuutan na karon, basig naminaw tingali. Ato ni silang yampo. Tudloan ba? Muna ito itudlo sa mga bata. Dili na yung, sige, eskwela yun. Maayo mo na ang pag-eskwela. Pero ang hunahuna gani mo, eskwela ko kay aron makakwarta. Dako ang dimalas anang kinabuhian. Eskwela aron mas makasabot kas kinabuhi. Aron mas maximize nimo ang gasa sa intellectual capacity nga gihatag sa Ginoo. Aron mas makaalagad ka sa imong isig katawo. Kana mo inindot nga orientation nga atong ihatag. Di kita mabilanggo ana og kanunay tang punon sa Ginoo kay maunay buhat sa Ginoo. Kinsa tong gasunod niya himuon niyang malipayon sama nila ni Santa Clara, St. Francis of Assisi, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos. Manindog ta. Mga igsoon, diha sa atong pagtubag sa pulong sa Dios o pagsunod niini, nagsaad ang Ginoo sa kabulahanan. Busa, malaumon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, Ginoo pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Alang sa atong Santo Papa, kaobispuhan ug kaparian, nga sa ilang pagpaningkamot sa pagsunod ni Kristo Jesus, ilang mapaambit ang pagkamahigugmao ni Kristo sa simbahan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa tanang maghuhukom sa atong nasod, nga ilang mapasubay ang hukom nga maangayon sa kabubuton sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa tanan nga nabilanggo supak sa kaangayan, nga dili sila kawad-an o paglaom sa grasya sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa dili makapasaylo sa ilang isig katawo, nga ang kahayag ni Kristo mudanag kanila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon sa Dios nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang kanilang mihalina, nga ang pasaylo sa Dios ilanang matagamtaman, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Langit nung Amahan, tuburan ka sa tanang grasya o kalipay. Nangamuyo kami kanimo, ihatag ang among mga gipangayo, nga gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako og ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapusnanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo diha ni Santa Clara nga Birhen, gisangyaw namo ang imong pagkakatingalahan. Itugot nga sama nga nakapahimuot siya kanimo, sa ingon makapahimuot usab kanimo ang mga buhat sa among pag-alagad. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo, Amen. ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay angay nga pasidunggan gayod ang imong kahibulungan nga probidensya diha sa mga santos nga naghalad sa ilang kaugalingon alang kang Kristo tungod sa gingharian sa langit. Pagkadako sa gugma nga gipakita mo sa pag-uli kanamo ngadto sa sinugdanan nga kasantos ug sa pagdapit kanamo sa pagtagamtam dinhi sa yuta sa mga hatag sa umaabot nga kalibutan ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagaday kami kanimo sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santa Clara, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa tulangit ng amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama namu nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, tinunua-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Maana usab kanin. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ni pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo, Amen.
is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, whose lamp a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Magampo kitang. O Ginoong Dios namo, nabusog na kami karon tungod sa pagkalawat namo sa gasa sa Dios. Itugot nga sa pagsulob namo dinhi sa among lawas sa kasakit ni Kristo, maningkamot kami sa pagpakighiusa kanimo lamang. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nun nga kalipay. Nga mahitabo ra ni kung magsigitag sunod sa sugo sa Ginoo, nga magsigitag supak sa sugo sa atong lawas or sa atong kaugalingon. Salamat sa misugot sa sugo sa Ginoo nga mopalit og slot dinhi nato. So ang update sa atong DOPS para sa atong mga projects dinhi, ang atong halin miabot na og 1,571 slots. Pakpakan na to ang malit ni ini. Ubay-ubay patag slots, 53,429. Ato lang ibutang sa atong hunahuna nga mopalita og sa gunson yung pagpalit, no? As long as naihatag gracias Ginoo, ato yung gahinan og palit og slot. Bahala nagkapila ta magbalik-balik hangtod mahurot ning niya. Dungan ta sa pagsinati sa kalipay sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ng Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimba.